Kining balaod gihulagway nga duha ni kabuok diri sa atong unang pagbasa, naay balaod nga naghatag og kamatayon, naa say balaod nga naghatag og kinabuhi. Nga ang gihingalan ni San Pablo, ang balaod nga naghatag og kamatayon mao tong gidala ni Moises, katong gisuwat sa bato na nang gitawag natog Ten Commandments. Niya ang balaod nga nagdaa og kinabuhi mao ang balaod nga gihatag ni Kristo nga gisulat sa atong kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo. Hay may ganahan ninyong tumanon, ang balaod nga nagdaag kamatayon o ang balaod nga nagdaa og kinabuhi? Kinsay ganahan sa balaod nga nagdaa og kamatayon? Taas kamot. Awa, wagi gusto mamatay. Kinsay gusto sa balaod nga nagdaag kinabuhi? Taas kamot. Daghan mang wa mo pataas. So kadang wa maputaas, mga patyono na mo ha. Pero si Jesus og siya pasultihon, ingon siya, "Wa may kalainan ang akong balaod og ang balaod ni Moises og sa mga propeta. Wa man na nako gisalikway ang balaod ni Moises og ang sa mga propeta. Ako lang gihatagan og kumpleto og tinuod nga kahulugan." Ang pasabot ni San Pablo, mga igsoon, sa balaod nga nagdaag kamatayon, kay panahon manggod ni Moises, paghatag sa Ginoo sa balaod, mao tong panahona nga nag-establish ang Ginoo og iyang pinili nga katawhan aron himuong model unsaon pagpuyo dinhis kalibutan. Nya kay model man, protektahan ang ilang lawas nong kinabuhi, ma-preserve sila ba, mao tong gikuha sila gikan sa kaulipnan, ma-preserve ang ilang lawas. So kung tanaw nato, ang balaod ni Moises nakasentro sa kaluwasan sa lawas. Lawas ba? Nya kung mosupak sila, pamatyon dayon sila. Mao to ang balaod sad ni sa Ginoo ngadto ni Moises, mosong gani sila og nasod, patay gyud. Patay ba, kanang pinatyanay gyud. Pag abot ni David, patay gyud. You should conquer by killing them. Mao na siya. Nya gada sila tong ilang Ark of the Covenant para mopatay sa ilang mga kaaway, kay ang among lawas among protektahan. Proteksyon ning balaura kining naas duha ka bato, proteksyon ni namo. Mao tong niabot ang panahon nga nasuko na kay Ginoo nila, kinsa tong panahon na nga nisulong sila, gada sila sa Ark of the Covenant, ahas ta pahinuon ang mga nagdas Ark of the Covenant nga mga pari nangamatay pa, nabuntog sila ba. Wa na mo epekto ang power sa Ark of the Covenant ngadto silang mga kaaway, kay naglagot ng Ginoo nila, kay nagsige naman sila supak-supak. Gigamit na lang nila ang balaod sa Ginoo, katong duha ka papan, to secure their bodies. Ang gipakita sa Ginoo nga nangamatay sila. Usahay ingon ana man ta, no? Ang balaod ba, gamiton ra nato sa atong lawas. Kinsa man ninyo dinhi nga nagtuman sa balaod, tanang balaod nga nias atong kalibutan, kinsa ninyo ang nagtuman aron maluwas ang kalag? Taas ang kamot. Oh, tanawa, di ba wa gyud mo'y kalibutan ana? Kalag ang sentro mo na pag-abot na ni Kristo, ang sentro nas balaod mao na ang kalag, dili na ang lawas. Mao bitang nabitay siya sa cross, ngano man? Kay ang balaod para sa kalag. Sagdain na lang ng lawas. Kanang moingon ka nga higugmaa ang Dios labaw sa tanan, matud pa sa Ten Commandments. Dili na kuang-kuan lang. Simba-simba lang dire. Sige lang tag duko-duko dire. Nya, magsige pa tag dupa-dupas atong kamot. Di na mao. Muari gani kag simbahan, kinahanglan ka mao ka nga mubiya sa imong sala. Ayaw nagbalik sa imong sala. Kay makamatay na sa imong kalag. Pasabot, higugmaa ang Dios nga nagsulti, biyai ang sala. Oh, di ba? Eh, sige kag simba dire, nya dipinsahan nimo imong sala. Na din ni kapuslanan. Mingon din ka, "Ah, total, masinabuton bitaw ng Ginoo." Mo na ingong ingos Kristo, kinsa tong maglapas bisan sa gamayng kudlit sa balaod. Nya magtudlo pagid sa uban. Pareho gud karon na naman ay gipangtudlo nga okay ra na oy. Nya nag-live-in mami sa okay ra na, mosabot ra na si Lord. Total okay ra man na. Pagplano lang gud niya mo nga magpakasal niya mo. Nya at the moment, unsa man ka, sinner or sinless? Sinner. Nya karon at the moment, unsa may imong buhaton? Nang inyong kasal unya pa man sa sunod nga tuig, inyong plano karon. Mo na diri moingon, "Father, blessing mi kay manglarga mi." Nako, unsa man mo, husband and wife? "Dili pa, Father, kanang kuan nami, nag stay together niya, kanang nanamo gud mi plano, Father, nga magpakasal 6 months from now. Nya blessing lang mi, Father, aron maayo among lakaw." Nako, unyag makras ng eroplano iglupad karon, kanang inyong plano nga magpakasal sa 6 months from now, makaluwas na ninyo? Nya magsige gyapon mo kuyog as husband and wife, magduog gyapon mo higda, mag-sex gyapon mo, makaluwas na ninyo kanang inyong plano nga 6 months from now? So unsa man buhaton, Father? Nako, pagbuwag mo higda, pagbuwag mo higdaanan, pagbuwag mo balay, nya wala nay sex, pagbasol mo sa inyong sala nga nabuhat, dili kay ipadayo na ninyo. Nya inigabot na sa 6 months from now, pakasal dayon mo, inighuman tipo na sad mo puyo, duog na sad mo maayo 24/7 hangtod mo mangluspad, din agi na siya sala. Nganong di man mo moagwanta aning ni ang 6 months? Inyo man hinuon kong pablesingon aron di mo mga daot lawas ra gyud ba? Aron di madaot among lawas, aron maprotektahan among lawas. Brasa na magdadinig bata. Unsa may role sa simbahan nga gitudlo? Kanus aman bunyagan ang bata. Kanang bata ba nga matao kita sa Simbahang Katoliko, kanus bunyagan ang bata? 1 year, 1 month, 3 months, 3 years. Inig abot sa papa nga tuas abroad, inig kadagko sa baboy, og nanay kwarta, mo nay basihanan, dili. Ang basihanan, as soon as possible. Inig kalagsik sa mama gikan sa pagpanganak, bunyagan dayon ang bata. Ikaw niya po wa man diri ang papa, abroad pa man. Unya, kung kanang bata mamatay na karong gabi eh, makaluwas na itong abroad? Ha? Makaluwas to? Uy. Kadtong abroad inig uli, mao to'y hinungdan nga mahimong anak sa Ginoo ng imong bata o ang sakramento? Ang sakramento. Nya imong ilangay-langay ang paghimo aning bataa nga anak sa Ginoo tungod lang atong abroad. Ah, ana na siya. O nabunyagan dayon ang bata as soon as possible. Uy, naamanoy mo duol na ko dire. "Father, blessingi ang bata." Naku, nga naman, mo travel man gud mi, Father, mo adto mis probinsya. Ah, nabunyagan na ni. "Wala pa lagi, Father, kay upa man mauli ang papa, nya amo magong i-travel." Ang blessing para protection sa lawas sa bata. Lawas ba? Maingon ko, ayaw, di ko mo bless ana. Ang gikinahanglan ron sa bata, sakramento, dili blessing. Ihatag ang sakramento, dili blessing, kay ang sakramento paras kalag, lawas og kalag, pero ang imo rang giapas ang lawas ra, pwede ra gyud mo mga matay diha anytime, mabangga na inyong gisakyan padung sa probinsya. "Oy, simba ko pa diri, simba ko." Hadlok ra gyud ta sa atong lawas. Mao na ang balaod, kutob ra gyud ta sa lawas. Mao sa na ang balaod ato dinhi sa atong katilingban. "Basta di lang ko madakpan, ah, okay ra. Basta wa lay dakop, okay ra. Ah, di na kay ron isog atong presidente, ah, siyabo na sad. Ah, karon ay gubot kayo mga pulis duga puol na kaayong paminaw ng siging hearing dihas mga pulis anang unsa nang komite sa Senado, anang komite-komite nila. Kapoy kay paminaw anang siging pulis sangkot sa droga ana, magtudtod magtudtod, dalap siging pasangil droga droga. Basta dili lang ta masakpan, okay ra gyud nagbubayolita, basta secured lang atong lawas. Pero nahibaw ba ng mga pulis o kana mga kauban sa mga pulis nga mga politicians ba na sila or unsa na sila, nahibaw ba sila nga ang ilang lawas mahimong i-secured sa ilang oto, sa ilang gahom, apan dili ma-secured ang ilang kalag? Nakit-an nas Ginoo. Tingali dili sila makonbikto diha sa korte sa tao, pero konbiktado na sila sa matas Ginoo. Kamo, nahibaw ba mo? Hasta ako pare pananglitan, may kay ko dinhi baligyag slot, palit dayon mo. Ang uban sa di sad mamalit. Ano, sus, kabuutan gyung Padersiano. Masanto gyud is Padersiano. Ano ba? Sure mo? Masanto ka ko? Ha? Oy. Sa inyong mata, masanto ko. Pero sa matas Ginoo, way siguro. Kay matod pas Ginoo, bisag kinsa tong magtuman o magsupak sa gamay kudlit sa balaod. Pananglitan ron dinhi, buotan kay kustanan. Nighuman ani, iksakan ako dito sa akong kwarto, naa day ko'y daghang gitiksan-tiksan, ana, sige tan-aw ng porn, enjoy ka is porn, ah, patay. Mao na ang the greatest struggle sa pagtuman sa balaod, when you are alone. Kanang kita na lang usa. Anha diha ang tinuod nga pagtuman sa balaod. Pananglitan ikarang usa ga drive ni signal og red. Wa gyud tao ang palibot. Kay kaadlawong dako saman mulabang ka dili, way pulis, wa tanan. O, mingaw gyud kayo. Ni signal og red. Mulabang dili. Kung buangon ka, ah, way tao, labang. Disgrasya ka, dili. Nga naman, wa may tao, mingaw man. Ikaramasang usa. Apan inig huna-huna nimo nga balaod ni giingnan kong stop, mo stop ko, bahalag way nagtan-aw, bahalag way dakop, bahalag kan kay obedience to the law is for public safety and this is also for my soul, kay nagtan-aw ang Ginoo kung ni-violate ba ko wa. Ang mata nga nagtan-aw nako mao ang Espiritu Santo nga matod pang San Pablo naas atong kasing-kasing. Moingon din ka, "Di ko ni supakon kay nagtan-aw ang Espiritu Santo." Di ba? So doon na tay external nga pagtuman, doon na sa tay interior nga pagtuman. Sa atong kasing-kasing mutuman tas balaod. Nya mudagan sa nas external. Mao nang uban maingon sad, "Father, nagtuman man gyud ko ana." Pero anang mag-live-in ba? "Father, wa naman may mag-sex kay ni commit naman gyud mi nga dili na mi ana." At total sa Father, mga tiguang naman sad mi. Pero tipon lamig puyo, di na lami magpakasal, Father, kay na minyo man sad ni siya. "Nako, wa naman ka mo mag-sex." "Wa na, Father, inigsuon na lang kining among pag tinabangay." "Nako, pagbuwag lang og puyo, balhin og laing balay." Di pwede." "Ayaw lang sad, Father, kay magtinabangay man." "Magtinabangay lang gud mo during the day." Nya mag Kuyog mo diha, unsa inyong buhaton niya, human buwag mo, ipakita sa publiko nga nagbuwag mo puyo. Ayaw lang pa din. Nako, di na tininuod imo. Kay the thought nga dili ko ka-separate niya in this situation is already a violation sa atong balaod nga nag-ingon, kung wa mo'y kasal, do not stay under one roof. Roof ang gihisgutan ha, under one roof. Basta wa mo'y kasal ay mugpuyo diha. Nya ato nang ipakita sa publiko. Ug mao na siya ang matod pa ni Kristo, kinsa tong magtuman sa balaod unya magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, dako didto sa gingharia sa langit. Kinsa tong magsupak bisan gamay lang kudlit sa balaod nya magtudlo pa gid sa uban nga buhata na kay total okay ra man na, mahimong iwit sa gingharian sa langit. Unsa may point ni Jesus ani? Ang atong kalag, ang iyang gihisgutan, inig kamatay na ninyo, pagbantay kay tua didtoy next judgment nga ang mata ra gyud sa Ginoo mo'y nakakita. Unya og pananglitag nag-live-in mo, unya wa na mo nag-sex, pure na kunuhay kaayo mo, pero padayon mong ga-live-in, nahibaw ang mga tao nga wa mo'y kasal, unsa may implication ana? Nagtudlo kas katilingban nga okay ra gyud magtipon og puyo basta di lang mo mag-sex. So nagtudlo ka sa uban sa pagbuhat og violation sa gamayng kudlit sa balaod. Mo-merit ba na og salvation? Dili gyapon, matod pa ni Jesus. Mao na kung atong tumanon ang balaod, tumanon gid nato nga makaluwas og lawas og kalag. Mao bitan na dinhi moingon ko, sunod mo sa atong asherits ha, og unsa gani sulti og sa atong pimag kay mao ni atong pamalaod sa simbahan. Ana. Nya di ka mosunod. Nya ni simba ka. Ang imong pagsimba nindot kay ni worship kas Ginoo, pero dunay mga patakaran diring ginagmay, ginagmay ra gud. Diri ka lingkod, ma'am, diri ka lingkod, sir. Nya buot ka nako. Wa ko'y buot mangitag lingkuranan, sige bagyaw-yaw diha. Nya mosulti ang pare, moingon sa ka, buang ning pari ani strikto kay tanan, bisas paglingkod magyaw-yaw pa. Unya nakatuman pa ka kanas balaod sa pag-worship sa Ginoo. Ha? Uy, tubag. Ah, sige, lingi ay mong tupad. Ning na sugod karon tinud-o na natog tuman ang balaod ha. Sige, ing na. Nasugod karon tinud-on tanan nig tuman, di na ni nato midya-midyahon. O na sa atong tubag sa Salmo, sa tigingon nato, balaan ang Ginoo nga atong Dios. Muhisgot gani nagbalaan, pasabot dili na lawas kung dili kalag. Kung dili balaan ang lawas, tungod na kay di balaan ang kalag. Kung balaan ang lawas, tungod kay ang kalag balaan. Doon ako no'y nangutana ni Bishop Chopilo Kamomot, ngano man ka, Bishop, nga magsige ra man ginagduko ang imong mata, kay magduko man kuno to, mag-ana ba, magbaw. Bisan gani kuno mag-istorya, di man kay tumutan-aw naong, moduko man to siya, labi na gyud babae iyang kaistorya, magduko siya. Ibaw mo ngano? Tungod kay nasayod kuno siya si Bishop Chupilo Kamomot nga daghan kaayong temptation nga mosod sa iyang mata. Iya na lang minus-minusan, iduko na lang niya. Ako ra ba kusog ra ba kay kumutotok na di na kita masantos ani. Si Bishop muduko nya doon na binay role sa mga sa suan ba sa una katong mga religious ba, tudluan gyud ta nga muduko kami mga seminarista, mga pare, hangyoon mi nga magduko mi maglakaw kay aron di mi kakita sa mga temptations kalibutan. Buhata ra gud na ninyo mga bana. Ug anha gyud mo gawas, duko lang mo, duko unya. Anha na mo mutan-aw og naong sa babae kung inyo ng asawa inyong kaatubang. Ana na mo mutan-aw, mao din ni naong sa babae. Nya ug adto na gani mo, muwa na gani sa inyong mata ang naong sa inyong asawa, duko gyud. Ana. Mutan-aw lang mo kung laki. Sisingi ko na ninyo. Kapoy oy. Muduko ka ba? Ang pasabot ana, nganong niduko man ka, kay imong giprotektahan ang imong kalag. Yes, ang imong lawas igo ra na mo tan-aw. Ikaw wa man sa na nako hikapa, pader. Wa man sa ko nakig-sex ana. Wa man ko'y gibuhat, wa sad mi relasyon. Tan-aw lang ko anang mubo niyang short, kanang iyang sayal nga nagbukad-bukad nga makita na dito sa ilawom. Tanaw, ganahan lang ko magtanaw. Kanang iyang diri-ari nga dughan nga gamay na lang kay gitungtong, igo ra man sa kong nitan-aw. Pero huna-hunaa, unsay nahitabo ka sa imong kalag? Imong hunahuna ug ang imong kasing-kasing kumusta man? May pag-iduko na nimo. So ang external ug ang internal mag-uban. Mo na ingos Kristo, akong tagaan og saktong kahulugan ang balaod, nga ang balaod dili lang muluwas, mo proteksyon sa lawas, kung dili hangtod gyud kalag. Pare anang mohisgot ko, nganong iparking man na ninyo ang inyong sakyanan sa public road nga naa man gyud ang balaod nga kuhaon gyud ang obstruction diha sa kaning karsada? Ngano man? Tungod nganong padayon pa man yung parking? Tungod na kay moingon, sige, suway ninyo. Suway ninyo. Unsa man na? Hulga. Eh, suway nyo kuha. Mingon sa ko, ngano man yung mga barangay officials or ang mga officials sa atong balaod nga nagpatuman ani, di man gyud kabadlong ani siya? Kuyaw kay pader, kay moingon man, kita lang ta inig eleksyon. Unsa may giprotekta nga? Lawas gyapon. Hulgaon ka ba? Sige, alsa may man ka mo kasustenir man ka mo lawas. Pero kanang na nagparking diha, labi na gyud manghulga, awa nang kalaganay, padung nas impierno. Ngano man? Wa nimo higugmaa ang imong isig katawo pinasubay sa balaod sa gugma. Kanang pag-ingon sa balaod nga ayaw mo pagparking anang daan, tungod na sa gugma nato sa atong isig katawo sa publiko. Antusi og padaplin. Ako na ako'y nakit-an dinhi karon. Congratulations. Ubay-ubay na gyud nga sa una ako nang napanida naa na sila sa daan nagparking. Karon ni kabkab gyud didto sa pangpang kilid sa ila. Gikabkab gyud igong masod ang ilang sakyanan ug tua na ron ni parking didto. Ah, kami Edgar mo dagan tan-awa gar sa una diha nas daan nagparking. Iyag yung gipanpanan og mayo si Edgar. Malangit na gito, pader. Kanamang naningkamot ba? Pero ang uban habulan pa. Pero nasa kuan, nasa ka ng karsada, habulan pa kay murag yung ilang grahian. So nakahimuon nimong grahian ang public road, ang barangay road. Sa matas Ginoo ana eh. Tungod lang kay way makapalag nimo, kay gamhanan ka. Eh, sa matas Ginoo ana, impas na ka. Mo na ingon Ginoo, ingon si San Pablo dire, ang Espiritu Santo maoy nagpuyo nato aron magbantay kung nagtuman batas balaod. Dili na kadtong bato, kung dili ang Espiritu Santo. Ug ang mata sa Espiritu Santo mas hait pa nas espadang duhay suwab, makasuhid na siya sa kinaladman sa atong pagkatao. Nya anha ta diha mahadlok sa mga mata nga musuhid bisan sa dili na gyud makita sa publiko. Na si Kristo hingpit nga pagtuman. Unsa may mahitabo kung mutuman ta? Naa dayon ang tinuod nga kalinaw, kalipay ug kabalaan sa kinabuhi. Mawa gining gubat, mawa na ning mga korupsyon, Mawa na ning prostitusyon, mahunong na sa ning mga AIDS, mahunong na sa ning mga lunop, mga linog, kay mawa na ng mga destruction sa atong ecology, tungod kay ang Ginoo mulihok naman dinhi nato, tungod kay pulos naman ta gipuy-an sa Espiritu Santo. Nangawa naman ang mga demonyo nga nagpuyo nato, ang demonyo sa pagkamasinupakon, ang demonyo sa pagkaarugante, ang demonyo sa kamatayon. Mao nay the best solution aron mabuhi tag tinud-anay, ang pagtuman sa balaod pinasubay sa paagi ni Kristo, dili tawhanon. Manindog na ta, mga kusog motuman sa balaod.